Basta. Anyway, si Lord Gyoy nagapahiluna nato dire, tanan. So, ako nagtuo nga, daghan pa kayong himuon si Lord. Ako sa na-share kay magpasalamat ko sa Ginoo. Actually, katong nalipay kayo ko kay na dako man og damage god ang sakyanan, pero na okay na ba? Natrabaho na iyang katong iyang gear, kambyada. Unya, napulihan na tong brake master. Basta dako good pod, good. Salamat sa Ginoo nga napod siya kaigsunan po nato dire nga gigamit ba nga ni tampo bitaw kay actually hulaton ra gyud nako to, di ra nako sa ipaayo, hulaton sa nako ang budget ba nga mapaiguan. Kay di man pwede ang usa ka Sunday nga offering ihurot nako didto kay di gyapon masagang ba mo nang ako sang gi kuanya motong na kompleto na gipatrabaho nako dayon na okay na siya. Ni karon na pod nibuto ang kanang main man siguro na siya nga tubo sa radiator. So munang sunog ang sakyanan ga aso. So moto nga inighuman sa tong service magtinabangay lang putag na may daghan kayong mga motor ani maka mo na ni chansang makaalagad ta because in every crisis mo man ay opportunity sa Japan o sa Chinese. So sa China wala sila word nga crisis or crisis og sa Japan because ila na gi-turn nga word into opportunity. So wala sila kaila ana, mayon kag crisis. What? Ano say crisis? Wala sila kaila crisis kay ang every crisis is opportunity para sa ilaha. So opportunity ning maka-serve ta sa uban no. Kuanta say tawag ani makaalagad ta sa uban. Katong gikan og Davao, welcome kayo mo ani nga panagtigom kay igsuon man ta diha ni Kristo no. Unya ako nagtuot na hitabo ning karon nga natay mga problema sa ato ang mga service sakyanan nato. Timing ra ba jung adlaw kaning adlaw joy pinaka-importanting naon tatay sakyanan. Kay after ani mga alauna or human sa paniod to mobalik na dayon diretong involved sa drama og sa sayaw para sa crusade sa Baclayon. Unya di po ta ka request og sakyanan nila didto kay sakyan man putos mga instruments og mga tawo og sa mission team. So mao na siya. Pero ako nagtuo nga naitabo na siya aron nga prepare na po na sa next nga nay blessing nga mo abot. Ingana man akong gituhan. So niaging Biyernes sa buntag whole day niadto kog Cebu. Kami ni Reverend Beck nya nibalik ra po ko paghapon lipay kay ko Kay kanang natawo ko nga hagunoy lang taon niya ako makita sa palibot. Kita lang green lang ng palibot, mga kahoy-kahoy. Inya pag-abot na ko dito, sige ko giyangod ani mga habog kay mga building. Unya ningon ko di gyud ko mo puyo des taas. Kay og masunog di ay ang Rescuers Pilipinas og ang fire kanang mga sa tawagan nila kanang Bureau of Fire Protection. Wa pa man sila chopper. Ang ilang ma-rescue ang nara sa ubos. Katong nasa babaw, mag-ampo lang mapalong ng kalayo. Lingaw kay ko. Pero actually, ang tuyo sa damo dito kay naay blessing nga naabot sa buol. Nga mo palit og kanang sakyanan pod sa church, para sa church, nga mo budget siya nas mga 400,000. Digod po di nga tag brand new. Kay wa man po'y pang branyo. So, pero okay na gyud kay na, kay sigurado man gyud nga kuan. O dayon, pag abot na mo sa kananaang Cebu, grabe ka traffic nga init kayo, o niya ang aircon nga, ang sakyanan nga ni sundo na mo, walay aircon. O niya, baho kayo ang foam, tungod kay init baya, expire pa jud ang foam sa sakyanan tingali. So, mo to nga, gipaningot ko gayog bugnaw nga, lipong kayo ko hangtod na hapon. Unya mo to nga gikwento nga sakyanan. So ingon ani siya mga after 3 weeks siguro or 1 month maabot tong sakyanan. So ang bunggo nga blue sa buol ihatag nila dire sa Lourdes. So magamit to nato dire. Munang makasabot lang kog na mga pagsulay nga mga ingon ana.
At salamat sad kayo sa Ginoo nga kamo sab kamausad mo tan-aw sa opportunity. Kadi man na crisis opportunity ba nga pastor kaning idugang-dugang ning anak bitaw. Kay wala to mo wait pa man kog pila ka weeks kay mag-save pa man. So mo tong nakuan siya niya karon ang tubo niya mo inikuan o niya ang unsay tawag ana kanang wings swing arms swing arms o change oil mo nay trabahoon na po nato and then mag-agad lang po ta sa provision sa Ginoo. But ako na nakita nga basta na mangingon ana na siya po'y panalangin. Kuan na po ta sa Ginoo. So ang mahitabo pag maabot na to dili na tay nga ana ka late kay supposedly mas early mag-prepare tong Tagalagyo. Kay nag-abot dire dapat maabot man dinhi ang sakyanan naas mga 8:30. Kay manghakot pa man motuyok pas palibot. Nya say maabot ang sakyanan dire kay 9 naman gikas Lagyo. So malate na tong dinhi nga kuwaon pa. So maabot ng usa so duha na ang ato ang magamit bisan sila dito sa Kabawan pwede naman to madritso dito glibot kay naman po San Isidro. Actually ang San Isidro og nanaw niya na sakyanan naog na sila dire o nya kay wa pa man mo nang hatag og bangko. Oh, sakyanan naman to gipaabot ato. So daghan pa kayo nya ganiyang buntag istorya mi sa akong wife about sa atong sound system because hapit na gyud pod ni siya munang need na putagan ng bag-ong set up bitaw nang na-set up ba nga dili na ta magsigig unsa ning gipang trabaho basta kay si Janzi man ani gasigig kalingaw lang yog ayo-ayo ani tanan ang ato radyo na pod na siya iampo sa Ginoo mga igsoon. Tabangan lang gid po nato. Anyway, simbahon man gyud nato ang Ginoo. Ug naatay masakyan or wala. Amen. Simbahon nato ang Ginoo. So welcome kayo sa mga kauban ni Justin. No? Nakaabot pod mo dire. O niya sa dito pod sila Ate Bibi. O sa ti pangalan nimo kuya? Pepe? At Bibi o Pepe? Magtiayon mo? Usog yun din narungingana, no? The welcome kaayo na sila sa Katigbian, pero kay naman sila residence po dire sa ISO nang naakaron kalipay sa Ginoo nga niya nato sila naka-fellowship usab karon. Amen. So, praise God kaayo and prepare ta kay dito sa gawas. No, sitting na po dire sa likod. Ano pa yung mga pila ka buok dire kay magsabakanay naman sila ato sa gawas good pod. Sunid na gyud mga bangko. Tangtangig bangko to yung mga sakyanan ibutang ani. No, to yung mga sopa dadato dire sa church. Praise God. Now, nining tungora mga igsoon, moadto tas pagpaminaw pulong sa Ginoo tungod kay after sa service ato sang i-science og unsaon ato ni tanan arong mahiluna ra tarod. Makalakaw ra po ning adto sa crusade nga madaogon gihapon. Anyway, daghan jud kayong mga motor ani. Time na ni nga makapangalagad ta mga igsoon. So, adto na sa Matthew chapter 14. Matthew chapter 14 verses 13 to 21. Matthew chapter 14 verses 13 to 21. Praise God. Matthew chapter 14 verses 13 to 21. Nanatanan? Praise God. So manindog ta mga igsoon. Katong mga walay Bibles ingna unya ko ninyo ha. Og okay ra po ninyo pero Bisaya ni atong Bibles dire unya easy to read ni siya nga mga translation. Okay? So ningon diha pagsulti verse 13. Chapter 14 verse 13 sugod tagbasa sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan mibiya siya niadtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Nag-inusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo busa na miya sila sa ilang mga lungsod og nanglakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan o sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila o giayo niya ang ilang mga masakiton.
Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya og miingon, mungit-ngit na or mungit-ngit na raba og awaaw kining dapita, maayo tingaling palakto na lang nimo ang mga tawo og paadtuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Verse 16, si Jesus mitubag, dili ka na kinahanglan nga manglakaw pa, o dili na kinahanglang manglakaw pa sila. Kamo mismo ang mohatag kanilang pagkaon. Sila motubag, 5 kapan og 2 na kaisda ang ania diri. Si Jesus miingon, dad-a ngari, unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tawo, o gikuha niya ang 5 kapan og ang 2 kaisda. Unya, mihangad siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan og gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang naghatag niini ngadto sa mga tawo. Nangaon ang tanan og nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno sa napulog 2 kabukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tawo nga nangaon, walay labot sa mga babaye o sa mga bata. Magampo na ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, kining mga pulong among paminawon karon gikan kanimo, ug ang among gininhawa nga hangtod karon naglungtad gikan usab kini kanimo. Dili mi makamao unsaon pag kinabuhi aning yutaa kung dili minimo gaydan sa imong mga pulong. Ang among mga desisyon panghuna-huna mga kinaiya sukwahi gayud sa amo Ginoo nga mga unsay angayan nga pagahimuon. Og pinaagi ra sa imong mga pulong matul-id ang among pagkinabuhi. Hinlui ang among mga kasing-kasing o Dios. Pasaylo ami tanan sa among mga kapakyasan og himaa kami nga balaan nga hipusanan sa imong mga pulong. Walay makaikyas karon sa imong mga pagbadlong, sa pagdasig, pagtudlo, pagligon, pagsaway. Og salamat nga pinaagis imong mga pulong, mas mulawom ang among pagkaila kanimo ug ang among gugma kanimo mas mulig-on pa o Dios. Salamat nga ikaw may unang mas nahigugma kanamo. Ug salamat usab nga imong balang espiritu ni makigsulti sa kada usa ka mga kasing-kasing. Mauni ang among pagpasalamat ug mga pag-ampo. Madawat amo ang tubag pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan mo ingon, amen and amen. Manglingkod ta? Lingkod tang tanan? Sige, tagaay sa kay gayunan nang nasimong tapat pakigsulti ing nga ayaw na kog disturbua kay maminaw ko pulong sa Ginoo. Sige, sulti Ang uban mo ingog yun na. Ang uban po, kihat lang sa tapad. Now, ang atong isgutan karon mga igsuon, mao ang giuluhan diha nga ang mga hunahuna nga dili andam sa unsay bag-o. Sige daw, kitang tanan mosulti. Ang mga hunahuna nga dili andam sa unsay bag-o. Now, kasagaran mga igsuon, lawom kaayo ni nga problema sa tao kining lisod mag-move on. Kanan na si imong tapad, sikha, kusog-kusugag yun, ina naka-move on na ka. Muna yung mga problema. So, dili lang ni siya kabahig issue sa kasing-kasing nga kanang naang relasyon. Shhh! O, igo na. So, dili lang ni issue kabahig kasing-kasing nga may mga broken relationship. No? Nga kanang, di ba ingon kang ampingan ko nimo pero sa uban nimo gibuhat. No, dili ni ingana nga issue. Dili ni kabahin katong mga saad nga di ka pahinawon, di ka palabhon, dili lang ni naka-focus diha, nakasinabot But sometimes mga igsoon need tang mag-move on sa tanang mga butang nga kabalo kang mo'y nigunit nimong di nimo ma-enjoy. Ang mga adlaw nga nag-abot sa imong kinabuhi nga naauntay kalipayon. Kabantay ka, nga kung disturbo imong kasing-kasing, guba imong kasing-kasing tungod sa naitabo sa nanglabay, nya di pa ka move on.
Imbis nga productive ka, matag adlaw, gana ka mo trabaho, inspired ka, pinasayo-sayo pa kang manghugas og plato, pero ang mahitabo inoon gaguol ka kanunay nga murag naunsa naman ni naunsa man ko gakaon na lang kasi imong koko sa daplin likod sa pultahan. So need kayo nga naagyo tay pag-move on. Nga naman, diha mo man ay una nga steps aron ang imong una preparado na, excited, andam sa mga bag-ong butang nga moabot. No? So kung dili pa ka andam sa mga bag-ong butang nga moabot mga igsoon, dili gyud nimo ma-enjoy ang mga adlaw nga mag-abot sa imong kinabuhi. And kasagaran mo ingon nga kini nga akong kinabuhi laay, naay kinabuhi nga malipayon, naay kinabuhi nga laay ug ako nabutang sa kahimtang nga puro lang kalaay. Kulang move on. Wala ka move on. Oy mga boys, kana po din taong inyohang mga karaan na kayong mga klaseng mga saad. Hinumdumi nga kung di nimo na mabuhat na ay maglisod move on sa umaabot. Hello? Kamo po mga girls, ayaw magpasagad anang mga nanaad ninyo, oy. Kabalo na mo kinsay usa ka, nay usara nga ni saad nimo og siguradong malipay ka kay buhaton niyang saad ang Ginoo. Pero kadi mga ganahas, mga saad sa Ginoo. Tanawa imong Bible. Intahon maukban lang gining Bible og mahulog. Nahulog man, gipunit, giukab. Uy, nitiki, kalabira na. So, lisod og move on mo nang di pa andam ang hunahuna sa unsay mga bag-o. So, karon tug-anan mo na ko mga igsoon aning problema dinhi. Dunay krisis, kinagrabihan ni nga krisis. Imagine na alam may 5 ka tinapay og 2 ka isda. Unya 5,000 ang pakanunon. Wala para bagay labot, lista ang mga bata o ang mga asawa. O ang senior citizen, o i-appeal to sila, ibutang na lang nato, 45,000 sila tanan. Napa mo? So 5,000 rin nakasuwat din ni, krisis ni siya, kay mas dako ang panginahanglan nun, unya, ang supply, gamay ra kayo. Imagine 5 ka tinapay o 2 ka isda. Lisod kayo na. No? Bisan pag magsani puwersa ning our daily bread, Jules o Arbis. Unsa pa yung mga bikiri sa inyohang nailan? Unya, diha, nadayon gigutom na sila, makahulat pa dahil sila, pila ka oras nga magluto pa sila. O pananglit na may bikiri ani. So atong basahon ni tungod kay tanaw sa muna ko tanan. Katong nas gawas, paminaw lang yun mo og ayo. Ayaw gyud ninyong tagda ng inyong messenger. Shutdown sa tag cellphone palihog karong maka-concentrate gyud tag ayo. Hino sa laing bahin, masabta na to og ayo ang pulong sa Ginoo nga walay putol. No? Walay putol. Kinsa diri hilig og teleserye sa unang panahon? Nakaabot pa mos mula sa puso, esperanza. No? So pag ni-brand out, labi lang na sa inyong bukid ka. Kay kada gabi man na, Monday to Friday, ni-brand out os kasimana, layo na kayo. Kay naputol na. Kaya di ka gustong putol. Kay kung dili maputol, mas masabda ni mong ayo. So same, sa pagpaminaw natong pulong Ginoo ayaw, putol-putula. Amen? Paminawag yun ayo karon tungod kay akong nakita ang problema sa tao dinhi. Tuganan mo na ko, unsa ni nga mga problema nga ako nakitaan dinhi, nga kinahanglan pong masabtan na to og ayo. Dera. Unahon na to sa pagbasa, ingon diha ang verse 13, sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay na si Juan. Kinsa ni nga Juan? Dili ni ag disciple. Nga katong si John the Beloved. Juan nga magbubunyag ni. Nasabtan na to? Juan nga magbubunyag, katong nabunyag, nagwali nga pamiya mo sala. Patay na siya. So may biya si Jesus or nibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Nakinusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tawo busa namiya sila sa ilang mga lungsod og nang lakaw sila aron pag-apas kaniya. Imagine, diri pa lang daan sa atong gibasa karon. Kining dapit nga giadtuan sa atong Ginoo, hilit nga dapit, may taghilit kanang walay panimalay kayo.
Wala kayo, layo siya sa lungsod, layo siya sa syudad. Hello? Layo siya sa syudad. Na kung imo makita, pwede man si Lord mo ato bisag asa. Ug mo ato siya sa SM, Gaisano. Ug mo ato siya sa Ayala, moari siya sa ICM, moari siya sa Alturas. Imong makita mga igsoon nga og mabasa nimo tanan, makita nimo ang rason nganong dito siya paingon. Niabot siya dito sa dapit nga awaaw og niingon ang Bible nga mga taong nakadungog niini miadto og miapas kaniya. It's like sa pagtukod ani nga church, ang gusto sa uban ang church ibutang dito sa dagag mga balay. Ingkudi ko diha. Ganaan ko atos dapit nga walay tawo kay makahunata. Imagine ko nagpagtukod na tos balay o niya gasininggitay na dayon taga drum na dire batuon na taslinganan. So gibutang dire sa dapit nga wa pa yun yung mga panimalay sa una. Ningon ang Bible nga ang mga tao ni adto ni apas sa dapit nga giadtuan sa Jesus. Kabalo ka bisan gani sila sa Davao. Abot sila Kabawan and the next nga barangay ni naog sila inyong agianan padung dire di basta-basta to. Diha mo sila ni agi. Marang-arang dito speakas. Hinuon, siminto na siguro ang 75% ang agianan. Makaniadto lisod magkaina. So, ang nakita na ko din nga ang mga tao nangita sa Ginoo. Nga bisag asa ang Dios, bisag unsa pa lang dapita yang atuon mo adto ta. Nindot untag ingana ang mga tao karon. Nga na dito ang panagtigom na, dito ang pagsimba na din niya mula. Tapos gino, let's go! Yung mga tao karon asay kwarta, asam kwarta na. Ha? Pili ato madawat na. Kwarta kasagaran ng una-una sa tao. So nangadtog yun sila sa atong Ginoo. Unya, ang sunod nato diha nga mabasa mga igsoon sa atong pagpadayon, nag-ingon diha nga sa verse 14, mikawa si Jesus sa sakayan, og sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siya dakong kaluoy kanila, og giayon niya ang ilang mga masakiton. Nagdala pag yun ay silag mga masakiton. Di pa rin nato ay labad, di maulo, bilin na kayag simba ron. Ang mga masakiton, ipangbilin sa balay. Or kita ba mismo, di isa ko simba, pastor, kaya naukab akong kaspa. Oy! Gamay ra yung rason, di manimba. Pero sila lahi, dalon yun nila ang ilang masakiton ngadto sa Ginoo. O nyingon ang Bible na gibati sa atong Ginoo ang dako kayong kaluoy. Ingnan nang nas imong tapad, dapat muliwat ka sa Ginoo. Na imbis maluoy ta, picturean raman nato niya i-post. Napa mo? May buntag. Sa verse 15, sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinunan miduol kaniya og miingon, mungit-ngit na raba og awaaw kining dapita, maayo tingali og palapton na lang nimo ang mga tawo og patuon sa mga balangay nga duol aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Papaulian na sila papanihapuna kay fasting gyud nirog magkinaunsa. So paghapit na ni salop ang adlaw, nakit-an na ang problema. Napa mo diha? Hapit na mo, ngit-ngit, nakita sa mga tinunan ang problema. Amen? Ang problema, mao ang krisis. Crisis sila. Nga naman, dako ang demand, gamay ang supply. 5 ra ka lobe nga tinapay, o 2 ka isda, plus ang pakanuno nila, 5,000. Nya iapil na itong ihaptong mga masakiton. Iapil og ihaptong mga kabataan, mga kababayinan, o mga senior citizen. Pero tindaghanag yun. So nakita nila ang problema. Ang tao mga igsoon, always ragyod ta nga limitado og panguna-una kung magguna-una tagpaagi sa kasulbaran. Limited gyud ta. Kay nagtanaw man ta sa natural nga paagi. No? So kung dagan ang imong bisita or coming na atong Thanksgiving, no? Coming na. So mag-expect na ta 400 to 500 katao. So ang atong i-prepared ana, dili pang 5 katao lang. Pastor, pag lungag na usa ka kilo, ampuan na gina nato, di bitaw na mahurot. Adik ng tingalin.
Amen? Ang atong Ginoo pag siya'y maghanda, laging may sobra. Gipakita dito. Kita kay, masayang rana, mga baho rana. O silabot, masayang mga baho. Kato mga ni mga barkong nagtransport og tagpila ka tonelada nga bugas na lunod, sayang tong bugas. Sige ratang gisayangan. Ang sayang ana kung wala ra nato gahimo ra ta ana nga wala tay purpose. Naway purpose. So lisod kayo ni. Pay naghanan ning pakanunon, 5 ra ka tinapay ug 2 ka isda. Ang nakit-an sa tawo nga sulbad, palakwa sila palayasa. Amen. Palayasa sila. Kami dire ron sa church nabibo nami. Dong tindog sa. Nakana siya si Charles Ray Ching. Ching ang apelido. Pinakadatos dumagiti ng Ching. Oy Piching. Now, ika na siya dumagiti, wa pa mi nagkaila, wa pa tag-ila-ila dong no? O pag yun. Nyanana siya karon dire kay mo eskwela na siya sa Bible School. Gika na siya dumagiti. Nya, nung nabibo na lagi mo ron dire. Nya ako silang giingnan nga mauni ang inyong mga buluhaton, mauni tanan. Ayaw, di na ko maghuwat gyud nga moingon kung kuanan ninyo kay bibo na ra bata. No? Ay laman mo ka problema 5 ra ka tinapay og 2 ka isda. Ay pastor, asa kong bahin. Kining tinapay igo nato, isda imo ram nagkamami. Ayaw mo problema ana oy. Si Lord magtagbo sa tanan. So, ang nakitan sa tao palakwa sila, palayasa, papaulian na sila. Pero kabalo ba mo sa tanang problema nato, ang pinaka-best nato nga solusyon, dili di ay mao sa unsay gikan sa Ginoong solusyon. Amen. So, tanawag niyon sa pagtubag ang atong Ginoo mga igsuon. Si Jesus mitubag verse 16 na ta. Dili kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang muhatag kanilang pagkaon na di nagitagaan ang untag problema ni Lord. Nausa man ka Lord, kabalo man kang wa mi nanarbaho kay ni sunod minimo. Kami muhatag pagkaon, kabalo po kang wami kabalon. Saan na lang ni. So, nung Ginoo, sa may naan nyo diya, 5 ka tinapay o 2 ka isda. Kung ato nini mo basahon sa John, chapter 6, ang imong makita dito mga igsuon, doon ay bata nga nagdala og 5 ka tinapay o 2 ka isda. But diri sa Mateo, lahi ang pagkasulti diri, wala gi-mention nga dala ni gikan sa bata. Kay lahi man ang audience ni Mateo ngayang gisultian kaysa sa audience ni John. Muna makabantay kang lain-lain sila sa usa ka topic, lain-lain ang ilang gipanulti. Kay lain-lain silang audience. Nasabdan na to? Now, ningon diha pagsulti sa atong pagpadayon mga igsuon, ningon diha nga 17 sila no? Sa 16, si Jesus mitubag, dili kinahanglan nga manglakaw pa sila, kamo mismo ang muhatag pagkaon. Verse 17, sila mitubag, 5 ra ka pan og 2 ka isda ang ani adire. Kasulay ba kang imong bayronon sa kuryente 2,000? O nya ang imong kwarta 500 ra? Kasulay mo? Or musakay ka og gikag Tagbilaran City padong Dres Cortez. O nya ang imong kwarta katunga lang iplete. So lakaon pa nimo gikan sa syudad abot sa ubuhan ra ka mo sakay arong paigo ang imong iplete. Lisod na kayo no. But listen to this. Unsay sunod nga nahitabo? Si Jesus mingon 17 sila mitubag may 5 ka pan og 2 ka isda nga ni adre verse 18. Si Jesus mingon dad-a nganhi. Dad-a nga ri. Diha biya nako nakuha ni nga prinsipyo mga igsuon nga munang sigitang kalisod kay og naa diha lisod na ganit ta di pagyuta mo tanom. Nakita nila nga krisis man ni ato ni itanom aron ni mas mudaghan. Aron makaani tagdaghan. Nakita kay maguna-una man taga mo na lang gani na ako pa nang ihatag. Si pastor ay manambok ana. Munang sige ra gyud ang makulangan. Kaya nga naman, wala man ka nakasabot. Naaman ang mga pagduha-duha. Verse 19, og unya, gipalingkod sa mga sagbot ang mga tawo o gikuha niya ang 5 ka pan og 2 ka isda.
Klaro? 5 kapan og 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit og nagpasalamat sa Dios. Di ana? Bisan daghan or gamay pasalamatos Ginoo. Usahay ra ba mapasalamaton tagdaghan pero gamay ra sa man po ni Lord oy. Malasa ang kinabuhi ang kulang po na. Na magyaw-yaw kung kulang. Naapa mo? Gipikas-pikas niya ang pan o gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusap ang nagahatag niini ngadto sa mga tawo. Gipikas-pikas. Imagine ko ang Ginoo gasige ra kuot sa basket. O dira ihatag ato, kuot na pud siya. And then sila nangatingala nang di man mahurot ng sulod anang basketang 5 ra man to kabuok. Ayo. Now, mas masabtan nato ni mga igsuon sa unahan tanawa ra god. Gihatag na ngadto sa mga tawo. Ay naka. Uy. Naabot man ko diha. Okay. So, sa verse 20 niyon, nangaon ang tanan og nangabusog. Wa gyoy gay ngana nga gauli. Wa gyoy ka panghuyab. Ang tanan busog. Gracias. Busog silang tanan. And unsay sumpay diha silang tanan nangabusog. Ningon, unya gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno og napulog duha ka bukag tan-awa. Napay dusing bilin. Nga kung ato ni, kining 5 ka tinapay o 2 ka isda, hago ni sa tawo. Pero ang gipakaon sa 5 mil og sa uban pang wala napil sa lista og nasubraan pag 12 mil, panalangin nga gikan sa Dios. Munang always nga mo santob sa tunguna-una nga ang kahago sa tawo ikumparas panalangin sa Ginoo di katopong. Munang kana inyo pag negosyo, pagpamuhin ninyo mga pagpananom na to, pagpanarbaon ninyo mga pangandoy, kanunay na nga itugyan sa Ginoo. Pareha sa 5 ka tinapay o 2 ka isda itugyan sa Ginoo. Kanang imong 5 ka babayi o 2 ka lalaki mga anak mga badlungon itugyan sa Ginoo. Mudaghan pa na imong problema ang badlungon. Ayaw po doy. Naapa mo? Itugyan sa Ginoo. So ang Ginoo na'y bahala. No? Nakita naman nila ang kung ilang paagi, wala yun. Lord, niyam ta Lourdes. Wala man tas mangga, to aram dito bikiri. Kung sino mga orasa ron, ya kanian to kay wa may habal-habal masugo, Gerson, pagpalit dito. Ningon siya, papaulian na. Kainig panggut mo nato na ron, saon man nato ng puro rawale, nga gutom na kayo, mga na sila, papaulian na. Last gist na. Ugay na ba ka magwali? Sige. So, nakahipos pagayod sila og 12 kabukag. Sa verse 21, 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babae o sa mga bata. Ang gipasabot, nga walay labot sa lista, apil nga gipakaon. Naapa mo? Ngano man ang wala sila apil? Kaniadto manggod sa census paminaw. Ang iapil ra sa lista, ang mga tao nga kayang mugunit og espada padonggira. So kalalakinan lang na sila nga nag-edad 20 tingali ngadto sa 50. Kag mulampas na senior citizen naman na. So mo na paagi nila, mo na matanaw nimo sa census mga igsoon. Kung mutanaw ka sa census, ang nigawas didto sa Egypt 600,000 ra. Pero they are about 2.5 million. Kung iapil ang mga kabataan, diri sab. Imo makita 5,000 ra din Pero mas daghan pag yun sila ni. So dako nga krisis ni. Kung mas dako nga problema, mas dako pod ang katingalahang butang, ang panabang sa Dios nga atong makita. Di ba? So wala na nagpasabot nga gagmayng problema, wa nang talanginang Ginoo, nanginahanglan tag Dios. And then nasundan pag yuning maong panghitabo. Sa samang paagi gihapon,
atong tan-awon mga igsuon sa chapter 15. Matthew chapter 15, verse 32 to 39. Matthew chapter 13, verses 32 to 39, nasundan na pod og laing panghitabo nga sama ni ini. Ningon ang Bible, verse 32, gitawag ni Jesus ang iyang mga tinun-an o giingnan, naluoy ako ni ini mga tawhana, kay tulo na kaadlaw nga sila, nakig-uban kanako og wala na sila'y makaon. Gutuman na ni. Hurot na ilang balon, og naman galing, panos. 3 days na baya. Dili ko gusto nga papaulion sila nga walay kaon kay tingali unya kuyapan sila sa dalan. How many of you nga kaniadto mo simba ta mo uli wala ta kabalo wata nakahinumdum unsa tong gipangwali. Amen. Pila ba nato dire nga naabot ang simbahan kaniadto pero inig uli na to wata kabalo ko sa mo gihumili atong pare. O sa mo giwali atong pastor. Dili gusto si Lord nga mo pauli nga walay kaon. Every time maminaw tas fulong sa Ginoo, gifeed ta, gipakaon ta niya ang atong spiritual, gipakaon ni Lord sa tinapay nga nagatag og kinabuhi nga mao ngayang pulong. Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by pandesal alone. Pamao paniudto panihapon but in every word. E ningon si Lord, kung pagkaon ng pulong sa Ginoo, di ko gustong na mo pa uli, nga wala, nagdalas pulong sa Ginoo. Kaya may man, praise God, nakasimba, ko agamay akong sala. Na may mga inganang tao. Pero doon na yung mga tao nga nag-uli, nga busog kayo, hindutag itong wali, riguag yung ko kayo. Wag yun ko, napingsan, na headset yun. Busugan ako. Naapa mo? Ang ubang gigutom na. So nasundan ang maong panghitabo. So dili ko gusto kay og gutom sila ang panguyapan sa dalan. Verse 33, ang iyang mga tinun-an ang utana kaniya, samanta mangitag igong pagkaon ni ining mga tawhana nga awaaw maning dapita. Imong makita nga si Lord dadon kas mga dapit nga walay malingi. Walay mahikap, walay makapkap, wala tanan. For you to know nga duna kay Dios tag-iya sa tanan. Muna sometimes goal ko, ano ko yung amigo, nahutdal akong lungagon, taro, lay bilin, lungagan ang taro. Ibutang ni Lord sa sitwasyon sa dapit nga walang-wala ka, aron makaila kang duna kay Ginoong magtagbo, manghinobra pa. So gidala dito, pariho, gihapon ang tubag sa mga tinun-ano? Mag-unsya man ta. Saan mo na ito na kulang man? Kita kanunay, manguna-una, sige rin yung kulang. Munang kinahanglan tang mabasag Biblia, araw makaila, tas panghuna-una sa Diyos. Paminawan eh. So, nangutaan na sila, og asa mantaan eh, og ipakaon. Sa verse 34, pila kapan ang inyong dala, nangutaan na sila. Sila mitubag, 7 og may pipila ka, gagmayng isda. Ula? Nabinlag 7. Nasa sila 7. Diyan kayo unsahaon naman po ni. Nga perting daghana. Naan po sila gamay isda. Ngayon ang verse 35. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 kapan og ang mga isda og nagpasalamat siya sa Dios og iya kining gipikas-pikas og gihatag ngadto sa mga tinunan. Gihatag usab kini sa mga tinunan ngadto sa mga tao. Pareho ang hitabo. Amen? Pareho nga hitabo. Og nangaon silang tanan, og nangabusog. Nakahipos pagayod sila ang mga tinunan, og 7 kabukag nga salin. Tanawag yun basta Ginoo muhatag, manghinubra. Ningon ang tanan, natagbaw na sila, nabusog na sila, nabinlan pagyog 7. 4,000 or 4,000 ang mga tao nga nangaon. Wala pa'y labot sa ihap ang babayi og ang mga bata. Luya man mo mga babayi, mga bata, oy. Kanunay man yung taon mong dili maapil sa lista. Amen? May nalanggani kay nausob na ning atong culture karon. Hodyo nga culture ni karon apil naman ta. Ang babae na magbahin-bahin, igo na kay napay lain. Asa ubang plastic. Nga na no? Nausob naman ta sa atong culture karon. Di na lagi ka malimot, anak pastor.
Naapa mo? So, ingon ang verse 39, unya, gipapauli ni Jesus ang mga tao, misakay siya sa sakayan, og miadto sa yuta sa Magadan. So, uli na. Duha na kapangitabo nga naghimo si Lord aning milagro. Amen. Now, uli na mo. Papauli niya tanan. Ang nahabilin niya, ang 12 niya katinunan. Siya na lang, og ang 12 katinunan. Now, adto ta sa chapter 16, verse 5 to 12. Dinhi na, nakita na ko ni. Mga una-una nga dili andam sa unsay mga bag-o na sad nga maabot sa itong kinabuhi. Paminawa ra ni. Ningon diha, sa nakatabok na sila sa lanaw, ang mga tinunan, no? Sa nakatabok na sa lanaw ang mga tinunan, apan, no? Nakatabok na sa lanaw ang mga tinunan, apan nakalimot sila pagdalagpan. Tenenenen. So, may problemahan Wa gabalon. Sa man taon mong dosi ka bakak tong, ikaw pidruwa din mo itong isip ditong uban. Na, galalis na sila. Sa man itong ipangbilin na tos dagat. Mahurot ba dito nila? Wa din mo nagdala. Galalis sila mga igsoon. Tanawar ko giingnan sila ni Jesus, pagbantay ka mo sa igpapatubo sa pan sa mga Parisiyo o Sadusiyo. Now, ang atong Ginoo, naghisgot siya kabahin og teaching, mga pagtulunan o mga practices sa mga Hudyo o sa mga Parisiyo. Pero kay ang ilang problema, tinapay nga literal man, mo nang wa sila kasabot sa unsay gitsulti sa atong Ginoo. Ingon dayon sa verse 7, ang mga tinunan nagsultihanay nga nag-ingon. Nagsulti siya ni ini kay wala man kita makadalagpan. Tanawa ra na ilang gisulti. Pag-ingon ni Lord, pagbantay mo sa igpapatubo sa pan sa mga Saduseyo mga Parisiyo. It means ang ilang mga palami nga musulti, ang ilahang makakabig kayong musulti, ang ilahang mga pagtulunan nga hinimo rapod sa tao, nga gipakasama nila sa pagtulunan nga gihatag sa Dios, pagbantay kamo sa ilang mga pinulungan, pagbantay kamo sa ilang linhukan. Muna gipasabot sa Ginoo, pero ang ilang una-una, mo lagi ni, ang kagadala Justin. Gisafety unta to nimo tungo sa kasako. Nga naman, ang ilang una-una, paminaw ragod, ang ilang una-una, wala pa naka-move on. Galingi pa sila, gatanaw pa sila, sayanga man to may pag nagdala ta, ato may panagbalon ta. Gatanaw pa sila sa humana na hitabo. And it's about time nga si Lord magtudlo og bagong mga butang. Dili sila makasabot. Kaya ang ilang una-una, tuwa pa sa pan nga sobrang gibalon. Amen? Justin, lamin na kayo ang imong effort, Justin. Naghatag ka og chocolate, naghatag ka og cake, naghatag ka og flowers, naghatag ka og bagong shoes, naghatag ka tanan imong gihatag niya. Pero para niya wala na ibili kay tuwa yang una-una sa yang ex. Akong gingana pagsulti arong mas maklaro. Amen? Kamu mga teachers maglisod magtudlo sa 5 divide 2 is 2.5. Tama ba ko? Kung ang inyong estudyante wa pa kabalog 1 plus 1. Kagapon katudlo kag 1 plus 1. Nya karon another lesson na pud. Aritas 5 divide 2. Ang 5 bahinon og 2. Unya siya kasigi pag una-una pila may answer sa 1 plus 1 ha? Atong leksyon kagahapon. Muna nga ako musultian, dagang problema sa mga Kristohanon. Usa niya ang problema, dili makamove on dayon.
Sige ko nauna sa pan. Nga naitabo nga milagro gahapon. Sige ko nauna sa nipasakit niya kagahapon. Nagdumot gahapon, dugay na to. Si Lord, magbuhat na siyang mga bagong butang para sa imo ha. Pero imong una-una, dili ka makasabutan ng iyang buhaton. Munang, di sa si Lord mo imuan ng mga butanga para sa imong kinabuhi. Kaya di mo masabdan. Kaya nga nung di ka kasabot, tuwa pa ang imong una-una sa mga butang sa nang labay ang panahon. Sige lang ka tinapay. Another thing. Kining tinapay nga ilang yunaon dre, worldliness, mga panginanglanon sa panglawas, kalibutan ng mga butang. Si Lord magtudlo naglangit ng mga butang. Di sila kasabot kaya ang ilang una-una kalibutanon. Pila ba Kristohanon dire nga nagsimba ta pero itong una-una kalibog yapon saon man saon. Wala na lagi kakabalo, itugyan na ni Lord. Amen. Di sila kamubon. And then gitudluan na sila sa Ginoo. Ningan ang Ginoo, pagbantay mo sa mga malipat-lipaton ng mga pagtudlo, sa mga maalamong mga pagpanulti kunuhay, sa mga nagtudlo nga kini mensahe nga gikan sa Dios pero ginamara na nila. Pagbantay mo sa ilahang mga practice, ilang mga action. Muna gitudlo sa Ginoo. Nya iyarang gigamit nga daw sama sa yes. Kausabot mo kung saan ang yes? Kung baker ka, maghimo kag tinapay, dili na siya motubo. Kung dili butang ag yes, palit kag tinapay, kani kay tag 5 nya dagko kayo. Gidaghan ra na og yes, mo nang nibukad og kayo murag balon. Kumuta na nga tinapay nga daghan og yes, mura na lang og stick sa sigarilyo. Ikaw ni mong hangin naman na ito. So in other words, gingnan sila ni Lord. Pagbantay mo aning mga preacher. Pagbantay mo aning mga magwalali, mga magtutudlo, Pariseo o Sadduceo, unsang ng Pariseo, mga suito kunuhay sa balaod, and they are practicing what they read, what they do. I mean, unsa naman yun. Di gina-practice nila ang unsay ilang mga naandan. And they nagtuo po rin mga Pariseo nga doon nagyapoy pagkabanhaw. Ang mga Sadduceo pareho og teaching. Ang doctrine lang nila mo'y lahi. Kaya mga Sadduceo di na mo tuog na ay pagkabanhaw sa nangamatay. Nakasinabot ha? Pero pareho sila. Pareho sila. Ingon si Lord, pagbantay mo nila sa ilang yes, sa igpapatubo. Mga pagpakaroning nun. Mayroon kay kag-yes, pakaroning nun na sa literal nga hubad sa Bisaya. Kay kung mayroon kang tinuod, di wala ni tubo. Kay puro ron tinuod nga puro harina ra gyud to. Nya giluto sa lana. Pero mayroon na kay kanitubo na ay yes, pero sa sulod ana hangin. It means pakaroning nun. In other words, magbantay ta ani kay sa physical appearance makita nimo mga Diyos nun gyud ni sila oh. Pero sa sulod ay hangin. Amen? Kasi gano'n na bas mga maalamon, naguna-una sila, maalamon na sila kayo. Pero sa pagkatinuod lang, ang naibawan o patra. Amen? Now, ako'y gisundan nga preacher, nga nagtudlo siya, nga kining cellphone, naa siya'y hapit, o dili mo kulang o sa kalibo nga mga paagis paggamit sa cellphone. Dili mo kulang o sa kalibo nga paagi sa paggamit sa cellphone. Like, if flashlight nimo, motawag ka, maminaw kag music, magplay ka og music, mag-record ka, mag-video ka, mag-edit ka. Daghan daw nagpaagi paggamit og cellphone. Pero ato na ibawan o patra. Unsa man to? I-on? Mutawag? Mutext? Unsa pa lain? Nga ikaw pat? I-charge? Mora. I-on, mutawag, mutext, i-charge. I-on, mutawag, mutext, i-charge. Yan, naguna-una na ta kayo. Maalamon ako. Maalamon ako kayo. Ya wala ni mo nakita nga ang cellphone di baling naghana sa gamit. Galakaw kang kakarap-karap aning gikap-kap na nimo ning agianan kay ngit-ngit kayo ang cellphone dai nay flashlight. Pero kayo patra may imong naibawan. Una, do you think, una-una pag yun mo, maalaman ako, kamao ko mong gamit ng cellphone. Ay ko tudlo eh. Di ba? Ingana po ng atong kinabuhi.
Upatra. Matulog. Mumatag mo kaon. Mo trabaho. Muuli. Mukaon, matulog, mumata, mo trabaho, muuli, mukaon, matulog, mumata, trabaho. Mura na yato na ibawa. Ano niya na kuna-una na takmala mo na ta. Nga naman, wala na ito gibasa ang Bible. Nga daggan man na yung paagi paggamit ani nga akong kinabuhi. Sa paggamit ni mo sa imong cellphone o patra kapaagi ang imong paggamit. Kaya waman ni mo basa itong manual. Pagpalit ni mo cellphone naman ang libro pakapin. Inganihon pag-on, inganihon pag-tawag, inganihon pag-request o signal, inganihon. Same sa itong kinabuhi na tao tas kalibutan nga wala ka basa sa manual. Unsaon paggamit ang kinabuhi o ka na maong pulong sa Diyos. Munang lutaw kayo tayo ni kabut sa problema. Kaya mga tao na problema, God will provide. Pag-abot sa sakyanan, gaaso. Laso. Di naman yun na normal nga overhead. Kay kung overhead, kuan siya ka nang naang, aso niya puti. Hala, kay ang iyang aso mura magkanang gadaob. Sa ato, pagasunog siyag uwil, or unsay mga gasket tingali nga iyang gisunog. Pagtanaw pa ni Buto, di ay ang main niya nga tubo. Gikan sa cooling system, padong sa makina. Sabi ng cooling system, ang radiator. Ni Buto. Sinakaana ko, Lord. Pero kay nakabalo, magkakung sa gisultis Biblia, okay ra na. God will provide. Na ay paagi kanunay. Na ay paagi tanan. Napata? So, karon kita na ito mga igsoon. Nga sadyang nagka-problema sila, wag yun sila kabalog mag-unsa. And wala yun sila nakasabot sa gipanulti ni Jesus. So atong tanawon sa atong pagpadayon. Verse 8. Apan si Jesus nasayod sa ilang gipanulti, busa nangutana siya kanila, nganong naghisgot man kamo nga wala kamo makadalagpan pagkagamay sa inyong pagtuo. So, nausob na po. Si Lord, nibalik na po, chapter 1. Imbes dito na 5 divide 2, nibalik na po, 1 plus 1. Kaya wa pa man kamubuon, wa pa man kasabot. And kadagan na si Lord naghimo og nagbalik-balik na lang ang milagro sa imong kinabuhi. Pag-abot sa ikatulong problema, ratol gihapon ka. Yung si Lord, maglisod ko ani tudlo ba? Saan man mo level 5 na taani mo, level 6 mo, level 7 nga. Ang ilang una-una, level 4 raman kanunay. Ang ilang una-una, tuwas na hitabo na kagahapon. Ang ilang una-una, tuwas na hitabo nas ng labay ng panahon. And Christian, ang atong panguna-una is always iyon. Kanang excited ta, unsa ang moabot? Unsa ang bagong himuon ni Lord? Kaya si Lord hindi nakakagawa ng mga bagong bagay sa buhay sa tao kay ang tao sigunahunas ng labay. Kanang nasa imong tapat, pangutana, ang sa mangkawa kay planong mag-move on? 5 ra kabok ng utana. Kitang tanan, mangutana, pangutana. Ingon siya, wa ba mo kasabot? Pagkagamay siyang pagtuo? Hello? Kauban nila ang naghimo sa langit ug sa yuta, ga problema sila asag kanon. Kauban nila ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, pero nagproblema sila asag kanon. Kauban nila ang nagpakaon sa 5,000. Pagkasunod nga mga kapanahunan, nagpakaon og 4,000. Karon nga sila na lang 12 kabuok ga problema. Murag ikaw nig ako. Sultian gyud kanako kun dili gyud nimo usbon imong panghunahuna ayog pangandig mga bag-ong butang mahitabo sa imong kinabuhi. Hindi gyud ka mag-move on. Sunod niyang gisulti di ara. Sige ko kawala mga igsoon. So, ingon siya verse 9, wala gihapon kamo makasabot hangtod karon? Wala ba kamo mahinumdom sa 5 kapan nga akong gipikas-pikas og 5,000 katawo ang nakakaon?
Pila ka bukag ang napuno sa salin. Verse 10, og mahitungod niadtong 7 kapan alang sa 4,000 ka tawo. Pila man ka bukag ang napuno sa salin. Iyang gipahinumduman. And sometimes, ikaw ug ako, pahinumduman ka ni Lord sa mga panabang, sa mga kadaugan, sa mga answered prayer, sa mga problem nga na-solve, sa nang labayng panahon nga gihatag sa Ginoo nimo. Aron ka makasabot. I know ugma na kay problema. Sulod ugma na po'y problema. But hinumdumi sa nang labayng panahon, may mga problema kang nagsulbad si Lord. May mga problema nga wa kay paagi, pero si Lord na ipaagi. Hello? Unsa may imong pilion? Malipay ka kay mosalig Ginoo or magsigir kag kalungkot? Magkagrabe na ato mga balatian tungod sa sigir tang ka problema. Sigir tang kabalaka. So, verse 10, verse 11, nganong wala man kamo makasabot nga dili pan ang akong gisgutan. Tanawa ra ni. Nay bagong butang nga hisgutan si Lord, mas labaw pa sa ilang gihuna-huna. Pero dili sila interesado, dili sila willing anang bagong butang. Kaya ang ilang gihuna-huna, lagi ninyo dad ag bring house. Wa ninyo giampi. Pituto bisag duha na lay nadala nato. Daghang makarelate aning mensahe karon. Amen? Susunod, ingon siya. Ang gusto na kong ipasabot mao ang nga magbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga Pariseo o sa mga Saduceo. Unsa to? Mga malimbungon nilang mga pagtudlo. Verse 12. Unya nasabtan sa mga tinun-an nga dili di ay ang igpapatubo sa pan. Ang gipalikayan ni Jesus kanila kundili ang pagtulun-an sa mga Pariseo o sa mga Saduceo. Lisod gyud masabtan sa tao mga igsuon nga kalibutanon og hunahuna. Lisod masabtan sa tao mga igsuon ang langit ng mga butang kung kini nga tawo kwartar lang ang hunahuna. Problema sa mga butang aning kalibutana ang hunahuna lisod ni makasabot. And that is why si Lord nag-ingon, do not dwell on the past. Isaiah chapter 43, verse 18 to 19. And this was the theme verse nato kining the new beginning last year. No? Kato bang inyong pinaingana ba? The new beginning. Di pa dyan magdungan. No? The new beginning. Yaw-yaw dito. Isaiah 43 verse 18. Tuloray, gayaw-yaw. O niya, pag yung the new beginning. Sulti na tanan. Wapod gadungan lagi. Okay? So, sagdi lang. Padayon ta. Isaiah 43 verse 18 to 19. Ningon diha, arita. Apan ang Diyos mingon, ayaw naghinumdumi ang paan. Ayaw naghinumdumi ang nanglabay. Ang nangagi. Ayaw na pagpabilin diha sa mga butang, kalibutanon, sa karaang panahon. Katong sa una ba, kalibutanon ka pa, ayaw na to. Ayaw na to. Sige pagkaghandom mo ito, nasubok yung kudiya, kasakit yung kaya kong gibuhat. Nangapo na siya, nanapo kay apo. Nasakitan ko ka dito sa pantalan nga sa aranay mi. Samtang gihuyop sa huyuhoy nga hangin. Parat-parat ang akong bukton. Hinumduman kay ni mo to niya hangtod karon nasakitan kagayog di ka ka-move on. Puro na mo nangapo. Kumusta na kaya siya? Ala ka niya. Naapa mo? Ayaw sa mog. No, ingnon man mo ni pastor, ayaw sa mog sulod og relationship kun dili pa mo mature diha sa Ginoo kay mahagbong ra mo sa sala og magmahay gyud mo. Lami untag ini kahagbong sa sala magmahay, mabalik sa sinugdan di naman. So ingon ni pastor ayaw sa nya kay mosud lami lagi kay answered prayer gyud siya pastor oy. Nya manoroy dayon mo atong bikyo yangod-yangod love. Tanawa nindot kaayo.
Mamalit dayo fishbowl, mag-quick-quick dayo sa kalsada, ingan na, sigkuy-kuyog, bisag alanganin imong panggas, sundoon imo siya sa panglaw. Oh, bisag nga gas. Anya human sa 8 ka tuig, di ka mo. Di ka mo ang nagdayon. Nanapod sa ilaing isundo. Nanapod lain siyang isuro is BQ Mall. Nanapod sa ilaing palitag quick-quick. Nanapod sa ilaing gastuhan. Og naan napod siya'y February 14 nga lain. So ikaw po, masakit eh. May butas eh. Naghahanap ka rin. Bahalag kinsa, basta init. Bahalag kinsa na lang, basta init. Saan na ni? Kaya nga naman, nasakitan man ka. Panahon gani nga masakitan ka, move on, unya, tagam. Sa batanan, tagam na ko. Tagam. Tagam na intawon. Oh, dili lang na mo isyo, mas daghan pa. Mas daghan pa nga isyo nga ngayon natang mutagam og mag-move on. Pero sultian ka nako, ang pinakaunang buhaton para maka-move on ka, mo pasaylo. Pastor, gipasaylo na nako siya gikalimtan pag nagkita mo didto kas exit ni sulod. Asa makaagi? Na asya entrance, pastor. Security guard ay. Sa exit ni Agison. Nga naman kayo, wala ka pa saylo. And kung dili ka mo forgive, di ka maka-move on. So kung dili ka maka-move on, bisan pag naay, kinadagkuang mga malipayong butangay mo ni Lord, sa imong kinabuhi, di ka malipay. Because ang imong una makapalipay ni mo, kadtong ng labayng panahon. Amen? Kunya, lingkod kas daplin, katulaging akong giingon. Di na productive, di na ganahang mo trabaho, di na ganahang mamubog tanom, di na ganahang mo lihok, di na ganahang maligo. Magpuyo na lang sa likod sa pultahan, magkaon sa kuko. No? Unya, maminaw pag yung mga kalibutanong awit nga pasakit kayo, I was afraid this time will come. I wasn't prepared from within. Ay, lakilak la, daganang drama, oy. I have learned to live my life without you. I have learned to live a life without you. Nga, sige, kagama, oy. Di ka move on. Sige na una sa tinapay. Human na to. Human na to. Para sinasabi ni Lord, nangyari na yan, tapos na yan. Kanina ako'y mas labaw pang ihatag sa imuha. Move on. Kagapon rato. Kung unsa ka kagapon, dili pwedeng maog yapon ka karon. Kaya kung unsa ka kagapon niya, maog yapon ka karon, alaot ka sa imong kaugmaon. Move on na ta. Kung kaya ni Lord gisulbad ang problema sa 5,000 sa mga tao, sa 4,000 ka mga tao, kini pa kayang 12 ra sila. And so si Lord nagtudlo na siya langit nun nga pagkaon, spiritual nga pagkaon, nga mao ang langit nung kaalam, nga tinuod nga mo patubo sa ilang pagigugmas Ginoo, sa ilang kadasig sa pag-alagad sa Dios, pagigugmas pulong si Lord, motudlo na, pero na putol. Nga naman, nakita ni Lord, nga di pa ang ngayang tudluan. Og ingon ani, usahay mga igsuon. Usahay ang imbis nga na ay wali nga kini, nindot kini. Pag-abot, sige, karin na lang sa ang, kuan. Tuo og nidawat. Kaya di pa pwede. Muadto ta sa next level, kaya mga huna-huna, wa pa kasabot. Imagine ko ga problema sila og ayo. Nga wala sila'y tinapay, humana sila, nakakita, nga nagbuhat si Lord, og daghang tinapay, milagro, na sobraan pagdusi kabakat. Og di paigo, para matuog yun sila, nagbuhat na po si Lord, ikaduang milagro, same ang process, nagpasalamat sa amahan, nakabuhat og laing, napakaon ang 5,000, nabilnan pag 7 kabakat. Sila na lang 12, nagproblema.
Amen? In other words, may dako kayong problema ang milabay sa imong kinabuhi na sulbad. Karon nga na kay problema nga gamay. Bura na kag naratol og ayo ngano man. Kalibutanong manghuna-huna. Amen? Mao bitaw sige kog ingon basaha gyud ang pulong sa Dios. Do not dwell on the past. Apa ng Diyos nag-ingon? Ayaw na inomdumi ang nangagi ug ayaw na pagpabilin diha sa mga butang sa karaang panahon. Ngano man? Kalimti na tong 5,000 nga gipakaon. Kalimti na tong 4,000 nga gipakaon. Na 5 bagong moabot. Verse 19 tanawa. Ingon ang verse 19 karon. Sa batanan karon. No? Ayaw hulata ugma karon na himuon si Lord. Ugma ra gyud ko magbag-o. Karon ka baguhon ni Lord. Ingon ang Bible karon. Tanawan yung Bible diha kay basig ugma nakabutang diha. Or basin ningon diha puhon, magbuhat ako. O sige butang sa inyong Bible, now. Karon. So kung nakadungog kaswali karon ka magbago. Amen. Si Lord gusto kayong magbago ka pero ikaw may di ganahan. Lord, hinahinay ra ba? Ay, po, dali-dali, Lord, oy. Magbago ra lagi niya ako. Nya hinamduming pwedeng ugma, di naka-apil sa ugma. Napaka-chance magbago. Nginig na mamatay, mo ingon na dayon tag, Pastor, iampo tong namatay nga iyang kalagyahan sa Dios. Kanus aday ka magtuon, humanag exam? Sa buhi pa siya, magpagiya siya, Ginoo, inikamatay niya, ditso na. Lord, pagkanindutan din ni Lord, sila dito sa kalibutan, Ginoo, nga problema ang pagyog asam ni Udto, dugay pito na magwali, Lord. Na? Magbuhat ako og bag-ong butang, karon dayon mo tungha kini. Pagkanindutan nino, kini, og makita ninyo. Kining butangan, ngayang himuon nga karon, makita ninyo. Maghimo ako og dalan dito sa kamingawan. Tanawa? Wa na kay paagi. May kamingawan, lasang. Way taong moagi, way mga hayupan. Kasagbutan, wala tanan. Maghimo siya dalan. So maybe imo nakita imong kinabuhi imong pamilya nga murag lasang na, walay agianan ang panalangin, walay agianan ang kasulbaran, walay agianan ang kalinaw, walay agianan. Ingon si Lord, maghimo og dalan. And sunod, ningon siya, og maghimo ko og suba didto sa disyerto. See? Ang context man untaan ni ang mga nasod nga wala nakaila sa Dios sa mga Hudyo, pero applicable ni sa atong kapanahunan karon. Even Christian ta, may mga panahong naglihok tang murag walay Ginoo. Manghuna-huna tang murag way Ginoo. And that is why maglisod ta. Og dawat sa mga bag-ong butang kay ang atong huna-huna to apas ng labay. Move on na ta. Mag-move on na gyud ta. Ang naitabo kagahapon di na nimo to mabalik. And pastor, nasamad man ang akong kasing-kasing. Mas magkadako ang samad kung musigi kag tan-aw atong nahitabo sa kagahapon. Amen? Unsay nahitabo nimo, unsay nahitabo sa imong pamilya, nagkinaunsa na imong kinabuhi. Remember this, na promise si Lord. Ay natog hinumdumi magbuhat kog bag-o. So galisod ug ayo ang mga tinun-an because ang ilang hunahuna sa nang labayng panghitabo. Wa sila naguna-unog, nakakaon ang 5 ka tawo. Aw sa ang 5,000, nakakaos 5 ka tinapay, ug 2 ka isda, sublag 12 kabakat. Sunod nakakaon ang 8,000 na sublaag 7 kabakat. Sunod na pud ani. Unsa na po kay mo ning kinirabang atong Ginoo nga gialagaran kay bisag di ta mangayo ani niya nakaibaw ni siya sa atong gikinahanglan. Bro, padayon na kita kuyog niya, bro. Imbis ingana sila gaalalis mo noon, ikaw danghag mangud ka. Tuay bakanting sudlan nas ice cream, wa ni mo sudle. Dapat gipamutol ninyo tong mga 1.5 gisudlag gusok. Wa jugoy nakita ang Basios 1.5. Basa naman yun. Gipanggunting na pang sudlan o gusok. Hoy, mag-born again na mo ha? Hoy, magbago na ta sa itong kinabuhi. Hoy, naunsa man taon. Na ayaw mo kabalaka sa sunod na itong mga bulaton kanang lipay tatanan o niya. Ningon bitaw si Lord na mabilin hipusa. Sama na nako. So kailangan mo pukunin mo, asa inyo hadapit. Ayaw kabalaka. Mabutan dito init-init pa. Na?
Dapat excited unta sila. Amen? Ay kamo sa mga igsoon. Nakoy tan-aw ninyo. Kabalo mo nganong kulang ang pagkaon, bisag paigo ron ta. Tungod kay naamoy nasagol sa grupo nga hakog. Okay? Hakog. Example, nagipagawas na tanang pagkaon. Tanang pagkaon. Mitsado, humba, kaldereta, gipagawas na tanan. Pagtanaw ni mo, lami kay niya, ikaw radyo na una. Mga 5 mo kabuok gauna. Puno kayo ang plato, murag hapit, mabawog ba? Kuha to la, tag 5 kaluwag atong humba. Nya pagkahuman, tabunag kanon. Nya lingkod nakakaon. Karon kay ang pila, mga 30 tahon pa kabuok, nahutdan na magpagkaon. Ngano man? Kato nga pagkaon, nakabudget siya 50 kabuok, pero kay ag 5 nga nag-una, nangaon man pagbalik 20 kabuok. Nga tawo. 20 katawo ang gikaon. So kulang ang pagkaon. O nya na ay Kristohanon nga kinaiyang mahimutang panalangin. Ingon ani. Kuha lang kagamay. Nya, lingkod ka, hinihinay kaon. Kay og na ay sobra, ikaw manggihapoy makadugang, tama? Kay ikaw may unang nagkaon, so una diyang mahurot imo. So mudugang na ka dito. Kisa nang mabali ng plato niya, di ka maulog. While gakaon ba? While gakaon, galingi-lingi pag yun atong lamisag. Gatanaw pag yun sa lamisag, dugang yun ni Rog na abrog kay hurot niya, inasala ni Rog. Hinakog na siya, munang kuwang siya. Na si Lord, pag si Lord mo'y muandam, tanawa ragod ni, di ba ningon si Lord? O, kamo mga tinunan, kamo mo'y muhatag nila. Because He is the God of order. Di siya gustong naay makulangan. Di siya gustong naay niuli nga mo gagutom. Munang naas siya'y gigamit nga nag-usher. Ang mga usherites, sila dito ang nagtako sa pagkaon, sila ang nag-serve. Unya pagkauman, umana nataga na talaga pagkaon ang mga usherites, nagsuroy gyapon sila og suda, nagsuroy og soft drinks, nagsuroy og kanon kay basig naapay mo dugang. Nakakaon ang tanan, sila ang ulahing nangaon. Pakristohanon ka pero ikaw kanunay nakuna-una kung niguros mong kaugalingon, nakay problema dire. Kaya ang Kristohanon, wala gihimong Kristohanon, aron magpaalagad pirme, kundili mo alagad. For the Son of Man did not came to be served, but to serve and gave His life for the ransom of many. O siya niyan para alagaran. Ni ani siya aron sa pag-alagad. So imagine ako, okay, iyahay ra mo diri. Nya ang amahan og papa maniguro biya ng ilang mga anak makakaon. Dali. Ato ba nga. Dagana na imo kay ito si Dudong dito. Tuluan na imong coke. No? Na ba yung uban nga tagtulo na ang coke na nakainom? Mubalik pa dito na apa kay balunon og uli. Wa pa nangaon ang asirets. Naunsa man tao na oy. Nya Kristohanon man ta. Sa umna nato. So ningon si Lord palingkura sila, di ba? So always guna nga na Thanksgiving atong himuon. Agatong mga pinasidunggan nga mga bisita ato silang lainon, ato sila stable. Yang uban sige panglingkod mo ayaw gid mo kabalaka kay naay pagkaon nga mo abot sa di pa mo gabi. Lingkod lang ta. Nya. No? Nabusog na ka dugang ma'am, dugang Oh, tagaan pog dessert. Naa na kay imo dugangig tulo. Kay balunog uli. No? So, relax ka lang. Relax ka lang. Napay daghang kaon nga maabot sa imong kinabuhi. Di ba, og inviteon mo ang kasagarang pangutana na ay kaon? Di ba? Okay, sulay tag birthday, sulay tag dibo, sulay og kasal, sulay tag adtog. Kanang nang, mga ligo tag dagat nga walay balon. Ha? Ambot lang, og nabay manguyog. Ambot lang, og nay mato sa imong birthday.
Human niya yung panganta happy birthday, mag-greetings na dayon. Human o greetings, mag-pray na. And then, magkuha na dayon, magpasalamat. Salamat kayo sa inyong pag-anhi o God bless inyong pagpamauli. Wow! Ay, kaon! Aksyon kag kabalaka, di ba? Nakita mga Kristohanon, pag nagbasa tag Bible, tanaw na to ang atong adlaw-adlaw nga pag kinabuhi. Kumusta ta? Sa sinugdanan palangdaan, gibuhat ba nato? Kagabi igisgutan sa music team nga ang tanan halos ganahan diri sa tubangan, pero wag yoy mangandring mag-asirits. Adto ka lingkod ma'am, tapay bakante adto ma'am. Wag yoy ganahan diyang dapita. Ganahan gyud ari sa tubangan tanan. Di ra bagid maadto sa tubangan kay mga guol na. Nami mo kit-an imong dagway sa tubangan no. Maartista kay nigtuan na kas TV. Sa unang wapay mga cellphone, pag nakitaan ka sa TV, labi nang naiga report, magandang gabi bayan, nandito tayo ngayon sa lungsod ng Cortez, kung saan gumuho ang chores matapos ng 7.2 magnitude na lindol. Nya, naka dito sa likod, bisag nalinugan, gangisingisi ka, kaya makitaan ko ano sa TV. Ganon, ganahantang ma-proud. Ay, ma-proud po ta ba? Tungkol sa itong pride. Di ba? Pero ang unang-unang gitudlo gyud dinhi ang Ginoo. Siya ang bahala sa itong problema. Kita igo ratang mag-asherets. Mag-asher ta. I-guide na to. Kami mga pastor, mga asher lang mi. Mutudlo mi ninyo. Mauni ari diri. Mauni anita mo pahiluna ta diri kani nga bersikulo ato ni. Mutudlo i-asher ka kay kitang tanan, wa kita kapadulong asa wa ta ka tuod asa ta padulong. So i-asher kas mga alagad sa Ginoo sa imong igsoong Kristohano na tabay, simba tabay, tarabay, mauni atong imuon, nay mo asher. Amen. So karon daghan kayong concert sa Bohol. I pray mudaghan pod ang crusade. Kanang magbinadlungay gyud, magwinalihay gyud, mudaghan pod unta na dinhis Bohol. Nakuha nato mga igsoon. Dalaygon ang Dios, hopefully ang atong huna-huna gikan karon mahimong andam sa mga bag-ong butang nga buhaton sa Dios. Ayaw nagsigig huna-huna atong nahitabo sa nang labayng panahon because walay mabag-o nimo kung ingon ana ka. Close your eyes. Everybody close your eyes. Loving Father, thank you Lord. Bisag pila ka libo among problema, manghinubra pa ang katubagan, Ginoo. Bisag pila ka libong problema mabot sa mong kinabuhi. Nag-awas ang kasulbaran ng hinubra pa ang gawas sa kasulbaran na apay panalangin nga nag-abot. This church, ikan sa pagsugod agtod karon. Nabuhi kami sa imong pabor, Ginoo. Walay usa na mo nga magpapaitas on ani. Nabuhi lang mi sa among mga pagampo di kanimo. Ang among mga minahal sa kinabuhi, crisis sila kaniadto but they are now here. Tungod sa kay matinud-anon ka sa among pagtugyan kanimo. Sayod ka sa lawom, sa lapad, sa taas, habog kayo nga mga pagsulay, problemang nagdangat sa mong pamilya, sa mga kinabuhi. Sa dako kayong panginahanglanon nga naa mo. And our resources, our capability, limited kayo, Ginoo. Ang mga tinun-an, i-let go nila, buhian nila, palayaso nila, papaulion nila. Madagdag tulo ka na mo, Ginoo nga. Ang tanan bililhon, O Diyos. Walay usang pabayaan, walay usang isalikway, walay mao nga masubo kami na mahagbong sa sala. Ang pinakagikinahanglan ani nga church, dili ang tinapay, dili ang isda, dili ang milagro. Ang pinakagikinahanglan nga ikaw makauban namo sa kanunay.
Bisag asa minimo dadon, bisag unsang kaimtanga kami nimo ibutang. Malinawon, malipayon, ug excited kanunay that in every crisis we will see opportunity to see your blessings. Sa mga kalisdahanan, ka maghupay ka na mo. Sa kabugat sa mga kasing-kasing kanunay, minimong gipagaan, pinagi sa imong mga saad. In times nga kag-give upon kami, kasurindiron kami, tawhanong paagi ang amon nakitaan. Always imong mga saad naghatag og panglasa sa among kinabuhi nga magpadayon sa pagpangalaga diha kanimo. Bisan kani nga church Ginoo, mga katawhan nga imong dadon dinhi. Makakita sa mga kakulangan, but you will always provide, you will always sustain. Dili kami makulangan. In every family na ay crisis, Ginoo. Bisan sa panarbaho, sa panglawas, sa pag-eskwela, sa pagpaningkamot, makabalansis kinabuhi, malayo sa mga minahal namo. Salamat kayo. Sa kamingaw, sa kahawang, sa gihapon ang imong paggiya ka namo, pag-comfort, pagdasig kauban namo sa matag adlaw. Salamat kayo, Lord. Karang umaabot ng mga adlaw, we will see new things, Father God, because ikaw ang nagsaad o nagsulti niini. Salamat, Lord. This place is too small for your people. Tagaan ni mog mas dako pa nga tigumanan. Kulang ang among mga bangko. Salamat, Lord, nga imong i-provide ning tanan. Bisan sa panginahanglanon sa Pastor's House, Ginoo, salamat nga imong i-provide ang tanan. Sa mga transportation, Ginoo, sa mga kalag, sa mga kinabuhi, sa layong dapit nga uhaw, sa pagsimba, uhaw, gutom, sa pagdayeg. Salamat nga imong i-provide. And we pray even sa mga gimbuhaton ng mga Bible studies na mo, Ginoo, discipleship, mga crusade nga pagaymoon, imong i-provide, imong ubanan, imong hatagag kadaugan. Walay sama ka nimo, Ginoo. Manindog tang tanan, mga igsoon, just close your eyes and sing this song.